Ha? Di pa mapit ko kasi spring log. Ha? Mapit ko kasi spring. Mapit pa kasi. Oh, mga pipa man ko dito. Arang i-video hag saging ko. Ihatag na ho. Ihatag. Ha? Sakay na? Di mo bagta sa tungat kay anharong ko hapit ko kasi spring. Di sa alam ko sakay. So, guys, mao kini pagkaon sa probinsya. Saging. Nindo tara man nigbusog mga guys kay grabing ligo nagbusog ni. Anami agyod nigbusog ning saging. Kining saging nga gitawag ni propeta. Gihatag ni akong amigo nga si Undo nilugaw. Ar kabuotan ng bata May diyang mga hinog saging iyang ihatag nako. Liwat siyang papa nga kagawad ang kabuotan. Kugihan. Wa ko'y kasulti. Kini gihatag lang niya nako. Wa niya pabayri. Ihatag lang daw nako kay para ko na pud nga makakaon po kog saging nga propita. Nindotan ning saging ag hinog. Mao kini daghan ijang hatag naho. Estimate nako ni mga 5 ka kilo siguro ni. Yara ning hatag nako. Og shout out ni Undo ni Lugaw nga iya kong gitagaag saging nga propita nga hinog. Og shout out pud sa iyang asawa. Og shout out ni kagawad siyempre ni Lugaw. Na nagtanom sila og saging para lang ihatag nako. Daghang salamat.